ang ato sang usa-unta sa mumisa ngadto sa mga chapels si Father Benedict. Kani silang duha pulos ni nako ang mga estudyante sa una sa SPFY sa diha pa ko ma-assign sa seminaryo sa formation year niya karon pariha naming kusog mangulikta. May nasa kini sila mudag dupa-dupa, no? Mga igsoon, ang kinabuhi sa pagtuo gisugdan didto ni Abraham. Mao na nga ang kaluwasan bunga mas pagtuo gihimong modelo si Abraham. Nya gikan ni Abraham atud pa diri sa atong ebanghelyo ni sangko gyud nga rin ni Maria nga gipangasawa ni Jose, nya diha na tao si Jesus. Pila man katuig ang milabay gikang Abraham hangtod na tao si Jesus. Kaybaw mo? Wa mo kaybaw? Lisod sa kong compute kay ang i-compute nila dinhi kay kaliwatan man generation ba kanang 14 ka generation gikan ni Abraham ngadto ni David. 14 ka generations gikan ni David ngadto sa pagkabihag ngadto sa Babylonia. Gikan sa atong pagkabihag 14 sad ka generations hangtod na tao sa Jesus. Pila man nakatuig ang one generation? Wasan mo kay baw? Kanang usa ka kaliwatan ba pila nakatuig? Ako wala basok di kay ba mo na di wa sa di naam ni seminaryo karon nga bright man ni sila wa sa ko kibaw ana, pero bana-bana anang one generation is 40 years kat 40 ka tuig mao nay maka measure og usa ka generation kay labi na gid sa ato karon mga matay na nagsugod inig ka 40, 30 ana. So ang ilang mga anak-anak tawgo na tog part sa ilang generation. Nya inig abot sa atong 40 do na sa to sila mga kaliwat tawgo na po tog next generation. So 40 ka tuig times 14 ingnon talang ana bana-bana lang ba? Pila man na? 14 times 40 nya times 3. Wa na signal, no? Wa na sa cellphone kay nag-brown out man gud, wa ma-charge magpala. Dali man kay ta magpalaban sa cellphone ba. Sige, mao na sa computation, taas ang kanini ang katuigan nga milabay una pa naabot si Jesus. Ug niining taas nga katuigan daghan kaayong pagsulay sa pagtuo. Buot lumpagon ang pagtuo. Ang Ginoo san maro kayo. Kay ang yawa gud ang paglumpag niya sa pagtuo, iyang isod ang sala. Isod niya ang sala ba? Kanunay ginang sala. Kay kanang sala mao man ginay muguba. Destroyer ang sala. Mao nang musod ginang sala. Pero ang kaning sala sa tao mao say gigamit sa Ginoo aron moabot siya dinhi sa yuta. Ug wap ako no kasa si Adan ug si Eva, di gyud mataw si Jesus dinhi sa kalibutan. Ang Ginoo ba dili mahimong tao kun wap akasala si Adan ug si Eva. So kining atong Christmas celebration bunga ni sa sala ni Adan ug ni Eva. So kana sa daing sala pwede din na gamiton aron ang Ginoo mataw, aron ang atong pagtuo mulambo. Sama anag ang imong anak misuyop, adik na kaayo, isip ginikanan, makapawa ba na sa imong pagtuo sa Ginoo? Depende nimo. Og imo nang gamiton aron mulambo ang imong pagtuo, dali ra kay na nimong palambuon. Unsa may pagtuo? Unsa maning pagtuo? What is faith? No, mamo na nga igo mos bagyo, wa man mo din mo tigong
Ang pagtuo, ako raman si tubag-tubagan eh. Ay na, ikaw raman sa mo tubagan na pader, kay ikaw raman sa pagtungtana diya. Ang pagtuo, mao ang pagsunod sa pulong sa Ginoo, bisag dili natahapit makasabot. Kana bang mosunod lang ka sa pulong sa Ginoo, bisag wa ka kasabot kaayo, mao nay pagtuo. Pero imo gina siyang sabton, una pa ka mosunod, di na tawag og pagtuo, tawag na siya og kaalam or kahibalo, knowledge. Para gud anang ingon, tinuod gyud nga naikabit imong bana. Tinuod dili. Ingka depende ug masakpan ginako sila sa akto, mahibaw anak ko aw kana tinuod pero hungihong lang adi kong tuwa na kabuutan na akong bana. Ana dayon ka. Wa di ka kaybaw nga dukirok day kay tanan. Pero ang pagtuo mao ang pagsunod unsay gustos Ginoo bisan pag unsang kahimtangas kinabuhi. Mao bitan na sa magtiayon kakuan mo sa kanang banag asawa unsa na inikasal ninyo, unsaon pag-express ang inyong pagtuo, pagpalambo sa inyong pagtuo diha sa inyong panimalay. Naana sa inyong sinaray kana bang magkinuptanay mo sa inyong kamot ba nga kaming mga pari maibog mi usahay. Ana ang kinuptanay mo sa inyong kamot nga inikasal dire. Moingon dayon mo sana itugot Ginoo nga kami magkahiusa sukad karong adlawa bisan unsay mahitabo sa tisunod na maayo o daotan sa kahamugaway o sa kapitos sa sakit o sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Di ba kanindot ano? Anha din na mulambo diyang pagtuo. Una kung tanaw nato ang pagtuo ni Abraham, gisuway og maayo. Labi na gitong iyang pagtuo sa Ginoo nga biyain ning imong lugar at age 75, biyai ang imong lugar, imong nasod, dad ang imong asawa nga si Sarah nga wa say anak. Pangadto mo siyuta nga akong ihatag kaninyo nga wa sad kay baos Abraham ug hain dapita. Adto ta mo tagaag anak. Nituos Abraham ana, mibiya siya. Pag-abot niya didto sa Kanaan, ang yuta nga gisaad, ni edad na lang siya 98, wa lang yapon manganak. Gikan sa 75 years old, hangtod abot siya 98, wa pa sila'y anak ni Sarah. Pila man nakatuig? Disan mo ka mo compute? From 75 to 98, 98 minus 75, di mo ka mo compute na. Siya Rosa, no? Pila man nakatuig? 23 katuig. 23 katuig, sige siyang hunang-una. Tinuod ba ka ning gisulti Ginoo, no? Pero si Abraham, wa gyud kawad ig paglaom. Ang resulta, pag edad niya 100 years old, natao si Isaac. Kanibang gisgutan diri ba? Isaac. Usar sa kabuk ilang anak, pero ang saad sa Ginoo, ang imong kaliwat sama kadaghan sa bituon sa langit, sama kadaghan sa bas sa dagat. Nya usar ray gihatag sa Ginoo. Nito o si Abraham, Ginoo ray mo padaghan ani, kay di naman niya kaya 100 years old. Kaysa pagod tayo 100 years old na makakaya pa. Depende gyapon na sa Ginoo, no? Pero kaya patingali oy kay sunan ka ato gabi mga 3 ka oras may nang limpyo diri. Babad man gyud limpyo hay. Punan sad karon. Ako'y nag-angkon sa map, sige map. Karong alas 3 hangtod mga alas 4. Kaya man. Ay nako, nagi mo kumpiyansa. Kaya ra gyud mga 5 ka oras kumbate ani. Hey, lahi mo ng paglimpyo din lahi mo sa nang inyong buton sa inyong buhaton wa na mamikibawa na. Ang ako lang point is, ang pagtuo di ay dili mohunong sa pagpadayon sa pagsunod sa Ginoo. Kung tanaw nato si Huda, matod pa sa atong ebanghelyo, si Huda nakapangasawa ni Tamar. Kanas Tamar, prostitute na, pagano pagyod. Mao'y gipangasawa ni Huda. Tinamay
ang mga prostitute sa unang panahon. Ang babae nga manapaw sa una, patyunon. Pero gipangasawa ni Huda ang prostitute. Didto disugod og linya ang kinabuhi sa Mesiyas didto sa prostitute. Na kaming mga pari, paborito gid namo prostitute. Nga naman, anha diha si Kristo moagi. Di ba? Una ka mo, kita gay mo nako nga mag-agbay-agbay kog prostitute, ing nadayon tanas Father ay gipaagi na sa Kristo. Anha agi Kristo diha. Onya, si David, ang banggiitang hari og anak sa Dios nga buutan kaayo, nga nagsunod gyud siyang kabubuton, mao tong gihimo siyang bantugan kaayo. Ang iyang gipangasawa nga mao'y hinungdang na tao si Solomon, nya si Solomon nahimong kaliwat agianan sad sa lineage ni Kristo. Kinsa may inahan ni Solomon? Hibaw mo kinsa? Si Batsiba. Kinsa man Batsiba? Kabit ni David. Gikabit ni David. Ni aron mahimong legal niyang asawa si Batsiba, iyang gipatay si Urias, ang bana ni Batsiba. Nahimong kriminal si David sa iyang pagpangasawa ni Batsiba. Nakasa si Solomon anak sa babae, diin si David nga buutan kaayo, nagpakasa, mipatay og inusinting tao aron lang iyang mapangasawa si Batsiba, bunga sa iyang kaibog ni Batsiba. Isod kaning kaibog oy. Muna kana din pagpangabit, agianan sa nas Ginoo. Muna ka mo mga asawa, ninyong bana, mangabit gani ka, liwat ni David. Ana yan. Insya ayaw ka balaka kay agianan gyapon nas kaluwasan. Di ba? Luwas gyapon maingon na imo mga anak ma. Ngano wa man ka mo badlong anang papang nangabit pa na or ikaw ba kaamahan ingnon kasi mga anak pa, di ba si mama nangabit pa na? Ingna sagdi lang dong, sagdi lang day kay bisag ka ng pagpangabit agianan gyapon nas kaluwasan kay si David nahimong agianas kaluwasan ni Kristo nga mao'y manluluwas. Diin siya nakapangasawa ang iyang gikabit. Ana na siya. Adi mo to. Og gikas pagkatao ni Hesus hangtod karon mga 2000 pila naman 21 na katuig more or less nagsigi og padayon kining maong pagtuo o gitayog og maayo sa mga bagyo sa pagsulay. Hangtod karon, usahay ang mo kusukuso nga bagyo diha sulod sa simbahan. Usahay sad ang mo kusukuso nga bagyo gikan sa gawas sa simbahan. Ang diha sulod sa simbahan kanang gitawag natog sismatiko. Kana bang mga pari, mga obispo, mga kardinal nga mukontra sa Santo Papa hangtod mag-away na, magpaksyon-paksyon na, sama sa mga nahitabo karon, no? Na mga paksyon-paksyon na mga Katoliko dili mo tuong Pope Francis nga tinuod nga Santo Papa, na asay mga Katoliko nga di mo sugot nga pakalawaton sa kamot, hangtod nga moingon na sila nga ang pagpabaksin iya sa demonyo nya kay ang yawa kay ang Santo Papa o ang mga obispo kadagaran o mga pari ming-encourage mas pagpabaksin, mga yawa na sila. Mga ba? Naama na. Tawag na siya kusukuso sa bagyo sud sa simbahan. Naasay gikas gawa sa simbahan. Kadtong mga pagano nga mo atake sa simbahan by force, katong pamatyon sila, i-persecute sila, ipangbihag sila, pangprisuhon. Nahitabo sana sa simbahan hangtod karon na. Pero nawagtang ba ang simbahan? Wa gyud. Pasabot ana kaming tulo dire kay mga giordinahan mami ana, dali ra gyud may mobigay. Pero dili madayunan o tanawa na dayunan di ay. Wa oy.
Mobigay mi ba hatag mig tabang, mga charitable ba, mga scholarship, inana, paayos balay, mobigay dayon may kung naay mo hangyo namo. Ana labi na gyud ang mga prostitutes. Ana mobigay dayon mi tabang sa ilang mga anak, tabang sa ilang mga panginahanglan ug masakit sila, mobigay ba? Mapagbigay. Ana na siya. Pero usa sa akong meaning nga kana ganing bisan pag mga laksi ng among kilid, daoton mig maayo, daghang mga pagdaot, dili gyud mapapas ang pagkapari ni Kristo, no? Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Nganoman kay kining pagkapari mao ni ang makapalambo sa pagtuo. Ang pagkapari ug way pari wa nay pagtuo. Muna si Kristo gitawag og atong high priest, ang labing taas nga pari kaliwat ni Melkisedek nga dili mapapas bisan pag matud pa ni Kristo tay-ugo ni tanan, bisan pag ang bakba sa impyerno dili makawagtang niini. Mabitan lang nay mo text nako, pader, og magpabaksin ka, kontrolo na kas computer, mawagtang na imong pagtuo, maimpirno na tangtanan. Nako, storyahe. Di man gani kabuntog sa atong pagtuo ang bakba sa impyerno, ang yawa, kana na bang baksin? Di, ay, pwede nung ta mga matay tanan, igumag injeksyon, pwede ramang yun. Pero nga naman, ang kamatayon, may makawagtang sa pagtuo, dili, oy, pras na ako, 58 na ako, di patyon na. Ikamatay na ko, di may gasunod nga duha, mga batanon. Nanasay mo sunod nga to, o di ba? Nga naman day, waday to mamatay sila San Pedro, unang pare, sila San Agustin, waday mga matay, sila si Saint John Meridiani, kani si San Vicente Ferrer, waday na sila mga matay. Patay. Pero niya naman sad ko, de, kulikta yapon. Kaya sige, yapodayo kulikta. Niya kamo de, mamatay mo karon, kamo, mga matay mo, mawa na din pagtuo diya sa inyong kaliwatan. Di, oy, na naman sad mo yung mga anak, naman mo yung mga pag-umangkon, mo padayo na nas inyong pagtuo. Labi na mo din nanimba karon, bisag bagyo. Simba yun, aka na, padayon din na inyong pagtuo. Yung sa itong buhaton, padayon lang natong sundon ang mga pulong sa Ginoo. Gahuna-huna ako ganihan, ako sa ikong pamaligyag slots, kay itukod sa atong kumbinto, itukod sa atong social hall. Ganiha, gapalandong ko tungod aning nangaguba, daghang ing nangaguba diha, karon daghan na sa kitag ayuhonon, naapay atong mga parokyano karon, happy tingali, wa na mga balay, wa na mga atop, wa na mga bungbong, ilang mga balay, tabang na sa tag-ayo ani kay mao kini ang tinuod nga simbahan. So kun muhatag mo kamo dihang wa kay maapektuhis bagyo ug maghatag mo pasalamat sa Ginoo, hala palit mo maayo ani atong slots nga SBA ang sana DOPS SBF ato ning gamiton sa pag-repair ani rong nangagdaot dinhi sa atong simbahan, dinhi sa atong simbahanan ug sa daghan kay natong parishioners ug dili mga parishioners nga mangayog tabang nato dinhi. Ato na lang nang gamiton kay mao man na ang simbahan magtinabangay. Ang kaliwat gikan ni Abraham hangtod karon nagtinabangay sa pagpalambo sa pagtuo. Unsaon pagpalambo ang pagtuo? Naa sa atong paghatag og hinabang sa mga nanginahanglan. Champion gyud ang atong simbahan niini. Ang Catholic Church champion niining charitable works. Nga naman, gitawag ni nato og works of mercy. Agianan sa kaluwasan. Ato nang gamiton sa paghapsay o pagpanindot o balik sa kinabuhi sa katawhan o sa atong simbahan o simbahanan. O kung ato ning buhaton, mas mulambo ang atong pagtuo. Mas munindot o mulig-on ang atong pagkakatoliko o pagka sumusunod ni Kristo. Manindog ta.